Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Oh, ha? Mao ka na bro. Nagkasabot ubang mga artista nga mga kuno tag video kibar. Human sa inyong recording. Kana kunong dunay live band bro. Mo na insulti nila nako. Agi kunog celebration sa inyong pag-welcome nako dinhi sa Drama Production Center. Ha? Mao na bro. Sikat lang. Ganito bro, may tawagan ako. Ha? Kinsa imong tawagan bro? Ah, ha? Ang imong bagong girlfriend? Katubang gibinlan sa imong cellphone nga nakatubag nako. Mao ba? Ha? Ikaw ba? Kanusa ka lang na imong secretive na ko bahin og babae bro. Ha? Oh. Wa pag kay gisulti na ko bahin sa itong babae nga mo initubag sa imong cellphone kanina. Abi ni mo no? Nadungog yun ako. Paray gun na ba og tingo bro? Unsa? Kinsa ba to ha? Unsa man? Girlfriend to? Oh, nakayusgot ra ba ko girlfriend no? Unsa man friend pa to nimo? Sa FB? Unsa man sa Twitter? Unsa ba? Ha? Kinsa man to? Kay mo tanaw ko bro sa iyang picture bro. Kuan bro, kining... Ikaw, murag di ka pa ma-ready nga ipaibaw na ko, bro. Sige. Nag-alanganin kay kada. Okay, naibaw na ko. Nga di ka makaantos nga itago na nako. Bro ko ta. Sa babae ba yata magkasinabot, di ba? Pero, murag first time ni nga gitag-taguan ko nimo sa imong babae, bro da. Unsa man? Hadlo ka ako ilogod? Ha? Oh, patingan magudta nimo. Kaniadto kung may planuhan ka pang laing babae, sultihan din ko nimo. Di ba? Na kay gustong panguyaban, patabang din ka nako. Patabang kag himbis. Imuging kung patabangon nimo. Bisan kinsang babae magustuhan nimo. Pero karon, nga murag yatagan mo naman og katungod ng bayhana. Pero Bro, wa man ko mahibaw bahin ini. dagan na kay istorya bro. Dagan na kayo. Babae ba eh? Kadit lang ha? Dali. Ito yung Kaspika Studio. Sa line recording room ba? Ano mahimawat sab nimo ang mga artista sa Studio B? Ala, hapit naman ako mahurot og soyop ni akong gi-order nga pabugnaw aning tindahan na. Bisan ugwa ko kasabot sa lami. Aron lang gyud magpalabay sa oras. Sa maning lami oy. Mura raman kung nagkaog dinuktok nga ice ini. Unsa pa bay laing lami nila dinhi? Magkaon-kaon sa kubi. Samtang magpaabot sa sunod nga instruction ni Sir Aldin ako. Hadlok intaw sa Sir Aldin yung masaag ko. Di ko niya palakon og layo gikan silang studio. Sa agud town, nga dool naman is carbon. May number 2? May number 2? Ala, tingalig ikaduhan ni siyang babae ni Sir Aldin ang nanawag. Kinig yung magwapo no? Di makontento og usa. Salig lang silang kagwapo. Dinumiro na ang ilang mga babae. Kining nanawag, may number 2. Ay, tubagon ko ba ni? Di ka sila mag-away si Sir Aldin nga babae kong nakatubag. O man tubagan ni Carla akong tawag? Akong tiksan. Ala, nag-text si may number 2 ni Sir Aldin. Basahon ko ba ka ha? Oh, unsa may naog akong basahon? Kung maingon si Sir Aldin kung anong akong gi-open ang message ning iyang number 2, oh, kapila pag-ingon nga napindutan ra nako. Parehas sa maning cellphone na kang ti Elvira. O kamao ko ani. Carla, tubaga ang akong tawag. Aldini. Ha? Hala, si Sir Aldin di ay to? Tubaga Carla. Pagdali.
Hello? Oh, Sir Aldin? Carla? Ala, sir, ikaw di ay ni? Ala, sorry, sir. Wala ko tubaga kay nagtuo ko nga imong uyab. Si number 2 nimo. Ha? May number 2 manggod nga naka-register diri sa imong phone. Oo, lagi. Oo, may number 2. Ang ikaduha na kong number. Oh, ha? Paminaw, Carla. Mga tumig bar unya nga may live band. Kuyog ko, sir. Ha? Kuyog ko ninyo, sir. Ganahan kay ko ana, sir. Kanta-kanta gud na. Ako nang hilig. Mag-enjoy jud ko ana, sir. No. Di na mahimo, Carla. Makit-an ka ni Bro Derek. Ha? Kalain ni Sir Aldin. Di ko pa kuyugon. Nya, asa man di ko ini? Nya mag-inom gitong akong malditong crush ba? Kay bargo to ilang adtuan. Di ni mahimo. Di mahimong biyaan ko si Sir Derek. Mangita kong paagi nga makakuyog ko. Asab tayo day. Sundila ng autuhan, oy. Kanang puti ba? O, di ba kanang usa nga color po, ah? Asab ko tinuod na day. Kadto lagi akong gisulti na nimo. Lisura na day oy. Unsay lisura, noy? Unsa may nakalisod sa akong gisulti? Nga magsunod tag duha ka sakyanan day. Makalibog. Kung asya sundo na kuwada. Uroy og mutipas ng usaw day nga gianan. Asa mo niya sundo na kuwada, be. Ha? Usaray tumong anang duha ka sakyanan, noy. Sa usa ka bar. Maong bisan asa anak nila nasundi. Aw, mao ba? Imong bana ng usa sa itong gisundan nga midua og daing team, day. Unsa? Kaila magkamo. Anong wamang lang kayo sakay ko ba nila? Ha? Kuan. Puno na sila, noy. Mau ba? Abi ko bang asawa kang naniin si imong bana, inday? How I wish, noy. Ha? Wa, noy, oy. Daghan na mga gusto masakyo og mga ingon ana, day. Pasundan ang usa ka sakyanan sa asawa. Unya ang ending yun sa mong sundan, sa mutil yun. Kaya magpayon sa babaeng tiguan. Wala lang yung kanila ipasok sa sakyanan nila, no? Ha? Kagamay na gutunta ni mong babae ba? Mahimo ka bang ipasok na unta sila sa sakyanan? Kining... Noy, Ah, di sab kay kahiman tayo, no? Ang pagdive lang ko na ang atiman nabi, kay malipat na sa atong gisundan. Uy, ahain naman tong auto ni Sir Derek. katong puti? Natanawa na lang, Noy. Awa, Noy, oh. Tabian ka man gid kaayo. Nalipat na noon ta. Asab tos Bro Derek ka. Ang gisundan. Di silya man. Ako tawag kan di. Hello, bro? Asan magabog gisundan eh? Midisilyam ka. Oh, asam neta. Abi na kog arita sa may manggo. Sa may downtown na ta, bro. Mo na itong sabot. Oh, nagtuo man kong manggo ta, bro. O sige. Sunod na mo. Okay, bro. Awa, Noy. Nalipat na noon ta sa car sa akong crush. Sabay kabalak mo nga nasundan pa man nato uling kuwa. Mao naman ka mo og atuan. Aw, magkita palagi unya mo dito. Ang kadto mangkong sakyanan niya puti ang importante, God. Aw, nag-ingon unta ka. Ingon magkabisag asa gud yun na god. Kabatanon pa ni mo, nagtiniguang naman ka. Unsa? Si Sir Aldin. Hello, sir. Nalipat kong Sir Derek. Ha? O si nalipat? Nakasulti man noon ko tinuod, sir. Kaya nga naman ka na. Asan ka karon? Kuan, sir. Ni ako sa taxi. Paano ako mulahos sa imong giingon nga. Papaulion ko nimo sa bahay ni Sir Derek, sir. Kay di niya katultol dito ang taxi driver, sir. Nya,
Isaag niya ako ani niya, dayon repon ko. Usa day. Di na ba kaya sa kong tuhod ayoy? Maong, sorry gud kaayo sir, apan gisundan ta mo. Oh my God, Carla! Asan mo ka, David? Nagsunod lagi ko nimo sir. May pagkasupakira sa gidan ni si Carla. Oh. Kinitaksing misunod ako din sa parking lot. Mauna tingali ni. Litinoy oh, imo nang suklian ang ado si Quinta kay nagdali ko. Salamat day. Suggestion lang noy ha. Retire na lang tingali sa imong pagka-taxi driver noy. Ha? Uy, biyan ko sa kong batanong kapuyo day kung buhaton ko na. Wala ko ikarimit niya. Tuga-tuga tao. Higal pa man sabdi etong tiguwang ha. Carla! Ay, sir, Dali, dali. gikuptan mo ko nimo sir. Asam ko nimo dad-a. Dini ka rin nga table, ha? Ayaw gid pagbiya, di. Pasok mo ko nimo din ni sir. Ngit-ngit pa gid kay dinhi. Ano di ka maklaro ni Bro Derek? O sa mga kauban. Nagabot-abot ang mga kauban ako. O sige, pag-order sa gusto mong mainom. Ako'y bahala, ha? Wow, this is life kinida. Carla? Abi ko wag si Aldin. Ako nang gi-register ning maong number sa panga ni Aldin. Kay matod mo, dili ni kang Derek. Ako na gipadain ni Sir Alden te. Ug ni ami aning usa ka bar. May nagtukar nga live band. Ug nagkasulti kami sa waiter baya te. Pwede man di ay kuno ko nga mukanta diri as guest performer? Ha? Mukanta ka diha, Carla? Yes, ti. Gisultihan naman gani sa waiter ang leader sa banda nga mo-perform ko human silang pagtukar. Lingawon ko ni mga tao diri ti kutob sa akong mahimo. Ug ang akong inspirasyon ini ti, mao ang akong man of my dreams nga usa sa mutanaw sa akong performance. Ang gwapo na kang Derek. Gusto kong malingaw siya ti. Pero may problema lagi ti. Unsa pa Paminaw ti ha. Ingon man gud ini ang nahitbo. Ngano na ako diri nga wa mahibaw si Derek? sa? Ay, Carla, naglibog kuyo ka karon nila. Og sen ama si apan wa mahibaw si Derek nga naa ka diha uban nila sa usa ka bar. Paminaw sa lagi ti. Ingon man gud ini ang nahitabo. Ay, pangadam, Angela. Ha? Ano sa dinahitabo ni Carla, day? Ay, napagsige og pangutana. Kay malangay unya ta pagdali. Kaya sa maligita, oy? Kaya pabagay naman lang sa akong isulob, ani, sa akong outfit. Ay, gusto mo kanta ni Carla sa usa ka bar nga dili mahibaw si Derek nga iyang kauban karon nga siyang mikanta. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!